So mayong mo to guys. So naanapod ni atong Portuguese video. So una, pasalamat ta sa Ginoo o ikaduha sa atong mga solid subscriber at sa mga bagong subscriber nato diha. So shoutout sa inyo. Karon kay niuban akong asawa guys, kay anang yang hunahuna basing kuno maka kuha mi og isda kay pampabuinas kuno guys, kay mabdo siya mao bisan dili kulayan nga muuban siya, kay mabdo siya bukod pud sa mabdo siya guys, init jud kayo. So ana siya dili ra ko agwanta kuno niya. So siya nagdesisyon, so ako na lamang siya gipasagdaan nga mauban, kay tungod sa ganahan pod mi makakuha mi og isda, kay dakog pug tabang nga makatigom pod mi para pod sa iyang moalabot nga kapanganakan. Pero dugay pa man ron guys, sa December pa iyang kapanganakan. So cesarean siya guys, mao nga nangingkamot ko nga makapanagat mi guys, kay para pod ni sa amoa sa iyang panganak, para di ko magkalisod guys, kay dako-dako jud ning balayranan pag manganak siya. So gasuri-suri mi ana guys, bisan init kaayo. So si Papa gani wala pag jacket guys, kay kaya raman kuno niya. So bili ba jud ko kaayo ka Papa, kay bisan init kaayo niuban jud siya. Mao guys, nagdesisyon na lamang akong bayaw nga mupauli na naman mi, kay bisan unsaon jud wala jud pakitang isda, kay grabe na jud kay init din na jud mi kagwanta mo nga niuli na lamang mi. So balik na lamang mi mga sunod nga adlaw, amo sulayan gihapon nga basin makakita na mi og duot, kasi makakita na puhon. So mao rin ni guys, pagpasensyahan nyo na akong video guys, kay wajud pakita ang isda. So katawa-katawa na lamang di akong asawa, kay wala jud bisan niubang pa siya, kay anang mga tigulang or atong mga kuan nga pangpaswerte ko ng mga mabdos, kay basing ko na siya. Pero bigo sa amin guys, wala may kuha jud, pero ako gingnan akong asawa basin dili pa jud para nato. So pohon basin tagaan na mising grasya sa Ginoo, mao gahulat na ari among anak nga usa gahulat na siya guys. So lipay kaayo dia siya, kay gimingaw na siya sa iyang inahan, kay di jud niya pakuyugon niyang inahan kay init kuno. So bilibas ko sa akong anak, kay kabalo siya magkuan sa iyang ginikanan, sa Tagalog pa mag-alala. So mao rin ni guys. So daghang salamat sa inyo at pohon maka angat-angat ta sa atong mga solid, sa atong mga subscriber. So unta pohon, salamat.